Duha ka tawo sa Zamboanga City nga nabakunahan na ang namatay sa COVID-19. Samtang hinay-hinay nang nagaubos ang COVID-19 active cases sa syudad. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi ni ining report. Gibutyag sa Zamboanga City Health Office nga duha ka tawo nga nabakunahan na ang namatay sa COVID-19. Apan gipasabot sa ahensya nga tungod kini sa existing health condition sa maong mga pasyente. Samtang miabot na ang 12,218 doses sa Sinovac, 17,600 doses sa AstraZeneca ug 1,500 doses sa Sputnik V vaccine alang sa Zamboanga Peninsula. Sa record sa DOH Region 9, miabot na sa 115,000 katawo ang nabakunahan sa first dose sa tibok Zamboanga Peninsula, gikan sa target nga halos 400,000 katawo ubos sa A1 to A3 group sa rehiyon. Samtang halos usa ka bulan human gipailam sa Modified Enhanced Community Quarantine ang Zamboanga City, kamatikdan ang pag-ubos sa COVID-19 active cases sa syudad. Matud ni Mayor Beng Climaco, gikan sa kapin 2,800 active cases niadtong bulan sa Mayo, miubos kini karon sa kapin 1,400. Giuyunan na sab sa IATF ang hangyo sa Zamboanga City LGU nga ipaubos sa granular lockdown ang mga lugar sa syudad nga dunay pinakadaghang kaso sa COVID-19. Samtang padayon gihapon ang Sunday lockdown sa syudad, kini na ang ikalimang Sunday lockdown sukad gipatuman ng MECQ sa Zamboanga City ni adtong May 8. Ana-ana lang sa 1,461 ang active cases sa Zamboanga City nga dunay 10,499 total cases. Human gipailam sa General Community Quarantine ang Cotabato Province, mingaw ang tibok Kidapawan City atol sa ikaduhang pagpatuman sa No Movement Sunday. Bugtong mga otoridad ug ang mga ginatugutang makagawas lang ang makita sa kadalanan. Sagad sab sa mga establishmento, sirado, gawas lang sa gasolinahan o guban nga alang sa essential needs. Samtang gikabalak-an sab sa Integrated Provincial Health Office sa Cotabato nga dunay nakasulod nga UK ug South Africa variant sa probinsya. Ginamonitor nila kini sa mga lungsod sa Tulunan ug Mitsayap. Miabot na sa 2,222 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cotabato Province nga dunay 617 active cases. Sa General Santos City, record high nga 93 new COVID-19 cases ang natala sa syudad. Lakip dinhi ang 5 ka pulis ug usa ka nurse. Hinuon nagkadaghan ang nakarecover na sa sakit. Busa na bakantehan ang COVID-19 referral hospital sa syudad nga duna nalay kapin 80% occupancy. Dunay 4,207 kakumpirmadong kaso sa COVID-19 sa General Santos City ug 674 ang active cases. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.